Ika-500 katuig nga kasaulugan sa kadaugan sa Mactan, usa sa mga ibida atol sa cultural show ang traditional martial arts sa Pilipinas, ang arnis. Busa atong ilailahon ang labing idaran nga eskrimador sa Sugbo, pinaagi ni ining report ni Luan May Rondina. Sa edad nga 84, abtik ug hawd paghihapon ang labing idarang eskrimador sa Sugbo nga si Antonio Alingasa. Ang video gipost sa FB page sa Naraas Philippines kun native arnis de retirada Antonio Alingasa style niadtong 2016. Karon sa edad nga 88, lantip ug maayo paghihapon ang iyang pandungog. Gani bisan kun medyo hinay na ang iyang lihok, padayon gihapon siya sa pagka-eskrimador. Gani, gipakita niya kanamo ang 12 hitting points sa fundamental defense. Sa Lapu-Lapu na will noon tungod ni Lapu-Lapu. Pero ang uban sa bukid daghang mga mainlaki nga wa ilhi. Pero sa dihang sikat ang mga duwa sa arnis, nag-anak manam sa silag, nailhan sa sila, muna nga nanay daghang membros do si Paris. Lumad nga taga-Tisa, Cebu City, ang giilang Supreme Grand Master nga si Antonio Alingasa ug nabalhin lang sa Lapu-Lapu dihang nagtrabaho siya kaniadto sa usa ka furniture company sa MEPS. Matud niya, kun kaniadto alang lang sa self-defense ang katuyuan sa pagkat-on sa arnis, apan sa paglabay sa katuigan, nahimo na kining usa ka paagi aron maangkon ug mapabilin ang physical fitness. Sa dihang sikat din sa Pilipinas, unya ang tagagawas na kaibaw, sila mga patuon na mo. Ug sa dihang daghan na sila kaila diri, mga imbitar na sa sila sa mga instructor ila dadon dito, patudloon dito. Nga dato tuan na mamuyo. Plano unta sa Lapu-Lapu City Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission nga atol sa quincentennial celebration. 500 usab ka mga eskrimador gikan sa labing bata ngadto sa labing idaran ang mobida atol sa cultural show. Apan tungod sa pandemya, limitado lang ang gidaghanon sa mga performers. Dili man makasalmot sa naasoy nasudnong kalihukan si Alingasa, apan mapasigarbuhon gihapon siyang daghan sa mga tinun-an ang nabantog na usab nga mga eskrimador. Gani ang iyang mga tinun-an man ang kanunay kuhaon kaniadto sa city government aron pag-train sa mga performers, lakip na sa mga artista nga nibida sa Battle of Mactan sa nakalabay mga tuig. Uban ni Marlon Melgazo, Luan May Rondina, Balitang Bisda.